Gihandom nato karon ang solemnidad sa Corpus Christi. Ang tao sa iyang pagkasiya lawas nun gayud. Si Jesus ug ang iyang simbahan adunay tin-aw nga pagsabot niining maong kamatuoran diha sa mga kasaulugan nga gitawag natug mga sakramento. Ang simbahan mao ang lawas ni Kristo ug ang mga magtutuo mao ang mga bahin niini. Ang tinubdan ug ang kinapungkayan sa tanang kinabuhing simbahanon gituuhan nga mao ang kasaulugan sa Eukaristiya diin ang lawas ni Kristo ang mga matuuhon miambit sa ilang pagkasila. Niining Dominguha gisaulog nato ang atong pagkakita isip lawas ni Kristo. Niining Dominguha gibutyag nato ang atong pagtuo nga ang makabuhi ug ang makaalimang dugo nga midagayday dinhi kanato mao ang kinabuhi mismo ni Kristo. Niining Dominguha gipunting nato ang atong pagtagad ngadto sa simbolo nga mao'y nakapahimong posible sa tanang uban pang mga simbolo. Ang yutanong pinulungan sa lawas ug dugo nagpuno sa balaang kasulatan. Apan kinira usab sila ang misangyaw nga ang pagbubo sa dugo gihimo alang sa kaalimahan sa katawhan sa Dios. Ang unod, ang dugo, ang pan ug ang bino mao'y mga bunga sa mga paaging magunubon nga naghatod kanila ngadto sa tawhanong talad kananan isip pagkaon nga mao'y mag-alima sa usa ka banay. Si Kristo mitugot sa iyang kaugalingon sa pagsinati ni anang maong mga proseso nga mao'y naghatod kaniya ngadto sa talad kananan sa tawhanong banay isip pagkaon ug mainom. Niining paagiha nausab ang nangaon ngadto sa ilang gikaon. Nangahimo silang Kristo. Pamalandungan nato kini. Tinuod ang atong Ginoo si Hesukristo nagpabilin usab kanato diha sa santos nga sakramento sa altar. Ikaw sa imong bahin nagpabilin ba kanunay diha kaniya? Sa inyong pagkalawat kang Jesus, inyo bang gipuy-an kanunay ang inyong pagkalaing Kristo alang sa imong isigkataw? Sa imong isigka magtutuo? Palihog manindog ug atong awiton ang awit sa pagsugod.
Sa ngalan sa mahan sana kug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Mga igsuon, aniya kita karon sa Domingo sa gitawag natog Corpus Christi. Ang lawas ni Kristo. Nga diin kita nagkahiusa mag-ampo sa Ginoo nga unta kita hatagan sa kanunay ug maayong panglawas inubanan diha sa atong pagpanimbasog paningkamot nga mahimo kitang maayong sumbanan ug maayong panag-ingnan diha sa katilingban. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisa lako sa Dios nga makagahom sa tanan. Ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa una-una sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na nga muya ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang maanghel mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Maya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. O Hesu Kristo, nagpabilin ikaw kanamo og handumanan sa imong pagpasakit dininining katingalahang sakramento, itugot na nga muyo kami nga simbahon namo ang santos nga mga misteryo sa imong lawas ug dugo, sa ingon nga madawat namo kanunayang bunga sa imong pagpaubos. Kay ikaw buhi nga ariban sa mahanog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moses miingon sa katauhan, hinumdumi nga gigiyahan ko kamo sa Ginoo nga inyong Diyos sa tibuok ninyong panaw sulod sa kapatan kaadlaw a katuig didto sa kamingawan. Gilisod-lisod kamo niya aron pagsulay kung tumanon bagayod ninyo ang iyang mga sugo. Gilisod-lisod kamo niya o gipasagdan nga kabsan o pagkaon. Unya, gihatagan kamo niya gmana. Pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi o sa inyong katigulangan, sukad masukad. Gibuhat niya kini, aron kamo makaila nga ang tao, dili mabuhi sa pagkaon lamang, kundili sa matagpulong sa Ginoo. Ayaw gayod kamo pagpagarbo. Ayaw kalimti ang Ginoo nga inyong Diyos nga mao'y nagkuha kaninyo gikan sa Ehipto. Diin naulipon kamo. Siya ang nagtultol kaninyo latas niadtong hilabihang dakua ug makalilisa nga kamingawan nga gipuy-an sa daghang malalang bitin ug tanga. Yuta kadto nga walay tubig. Apan, nagpabuhagay siyag tubig gikan sa batong bantilis aron inyong mainom. Siya ang naghatag kaninyog mana aron inyong kanon. Pagkaon, nga wala pagayud matilawi sa inyong katigulangan. Gibuhat niya kini aron pagputol sa inyong garbo ug sa pagsulay kaninyo alang sa inyong kabulahanan. Ang pulong sa Ginoo. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Daiga ang Ginoo, Jerusalem. Daiga ang Ginoo, O Jerusalem. Daiga ang imong Dios, O Sion. Kay iyang giligon ang mga trangka sa imong mga ganghaan. Iyang ipanalanginan ang imong mga anak sulod kanimo. Tugot niya ang kalinaw sulod sa imong mga utlanan. Gibuhong ikaw niya sa labing maayong trigo.
padala niya ang iyang sugo ngadto sa yuta. Makusog ang pagdagan sa iyang pulong. Iyang gisangyaw ang iyang pulong ngadto kang hakon. Ang iyang mga balaod ug mga gimbutan ngadto kang Israel. Wala siya maghimo sa ingon sa laing nasun. Wala niya ipahibalo ang iyang mga kasuguan ngadto kanila. Alleluia! Kay ka ang Ginoo, Jerusalem. Kinutlo, gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korento. Ang kupa sa panalangin nga tungod ni ini, gipasalamatan nato ang Dios. Dili ba kini pakigambit man nato sa dugo ni Kristo, inig-inom nato gikan ni ining kupa? O dili ba pakigambit man nato sa lawas ni Kristo, inigkaon nato ni ining pan nga atong gipikas-pikas? Sanglit may usa lamang kapan, kitang tanan bisan daghan usa lamang kalawas, kay nakigambit man kita sa usa lamang kapan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon ngadto sa mga Hudiyo, ako ang pan nga gikan sa langit nga naghatag sa kinabuhi. Ang mukaon nining pan dili gayod mamatay, ug ang pan nga akong ihatag mao ang akong unod aron mabuhi ang kalibutan. Nakahaling kini og mainit nga panaglalisay sa mga Hudiyo. Unsaon man ining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon nangutana sila. Si Jesus mingon kanila, sultian ko kamo, kun dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tao ug dili moinom sa iyang dugo, dili kamo makabaton ug kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod ug minom sa akong dugo may kinabuhing walay katapusan, ug banhaon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod ug minom sa akong dugo
magpuyo dinhi kanako og ako diha kaniya. Ang buhing amahan maoy nagpadala kanako og tungod kaniya nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi ang mukaon kanako mabuhi tungod kanako busa kini mao ang pan nga gikan sa langit dili kini sama sa pan nga gikaon sa inyong katigulangan ug unya nga matay gihapon. Ang mukaon ining maong pan mabuhi sa dayon. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayong buntag sa tanan. Ang diocese sa Talibon inubanan sa tanang mga kaparian sa atong diocese. Wala nagpakahilom sa mga panghitabo dinhi sa ato ang palibot o dinhi sa atong probinsya o labi na gayud nga nay panghitabo diha sa ato ang mga kalungsuran. Muna nga ato ang diocese sa Talibon nagpadala og pastoral letter aron basahon kini diha sa ato ang mga santos nga misa. Giuluhan kini nga maong pastoral letter ayaw pagpatay. Pamahayag pastoral batok sa pagpatay og sa abuso sa illegal nga droga. Tuguti ako sa pagbasa niini para sa tanan. Minahal namong katawhan sa Dios sa diocese sa Talibon. Makalilisang og makauulaw ang baguhay pa lamang mga panghitabo sa pinatyanay dinhi sa atong palibot. Ang dili og dili mahimong magpakahilom lamang ang simbahan og maghinan-aw nini mga buhat nga supak gayud sa kawubuton sa Dios. Niadtong miaging Hunyo 7, 2014. Usa kahipi sa kapulisan nga giilang aktibo sa pagdakop sa mga kriminal nga nailhan sa pagpayuhot sa illegal nga droga ang brutal nga gibanhigan o gipatay sa lungsod sa Talibon. Pagkaugma Hunyo 8, adlawng Domingo, gibalita na usab nga unom sa mga gidudahang nagpatay sa naasoy nga hipe ang girunda sa kapulisan didto sa lungsod sa Bien Unido ug napatay human sila kuno misukol sa mga kapulisan. Makalilisang ug makaulaw ang mga panghitabo tungod kay kusganong gitudlo sa simbahan ang ikalimang sugo sa Dios ayaw pagpatay. Makalilisang ug makaulaw tungod kay ang naasoy nga hitabo tipik lamang sa nagsunod-sunod nga pagpatay sa daghan ng mga dapit sa atong dioseses. Ug kining tanan gituuhan nga adunay kalambigitan sa yawanong krimen sa pagpayuhot sa illegal nga mga dugas nga gihimong negosyo aron pagpadato sa pipila ka mga drug lords, pushers ug uban nilang mga gaway. Samtang nasakripisyo ang kadaghanan sa katawhan nga karon nagumo na sa maong daotang bisyo, lakip na ang atong mga kabatanunan, inyong mga anak, apo ug ubang sakop sa pamilya.
Kansang kinabuhi o kaugmaon giguba tungod nining illegal nga drugas nga halos dayag nang gipakatap sa atong katilingban bisan gani sa sulod sa atong mga kabalayan, kasilinganan, trabahoanan, tulunghaan bisan gani sa ngit-ngit nga palibot sa mga kumbinto o simbahan. Balaan ang kinabuhi sa tao. Tungod kay kini, hinimo sumala sa dagway o kasamahan sa buhi nga balaan nga Dios. Busa ang pagpatay sa usa ka tao may usa ka bugat nga sala batok sa dignidad o kabalaan sa atong labawng magmumugna. Oo, ang pagpusil og tao usa ka sala sa pagpatay, apan ang paggamit sa illegal nga droga may usa ka paagi sa hinay-hinay nga pagpatay. Tungod kay kini, naghimo og dakong kadaot batok sa panglawas og kinabuhi sa tao. Sumala sa katisismo sa simbahan, ang paghimo og pagpayuhot sa ginadiling drugas maoy mga buhat sa iskandalo ug usa ka direkta nga pagpakigabin sa dautan ug supak sa balaod sa moralidad. Busa kami obispo ug kaparian sa diocese sa Talibon, isip inyong ubos nga magbalantay nga naglantaw sa kayuhan ninyo nga sakop sa among panon, mga kaparokyahan, hugtanon nga nanawagan ning musunod. Ngadto sa mga tighimo, tigbaligya o tigpayuhot sa illegal nga droga, uban sa ilang mga dautang manlalaban, intawon hununga na kining yawan ong buhat nga inanay nagkutkot sa pundasyon sa atong mga pamilya o katilingban. Kamusab adunay mga pamilya o mga anak, lantawa dili lamang ang inyong kaayuhan kundili kaluy-i pagtan-aw ang mga dagway sa atong mga kabatan-unan nga mauuntay kaugmaon sa atong nasod ug simbahan. Dili paulahi ang pagbasol ug pagbag-o, kay walay sala nga ingon kadako o kadaghan nga dili mapasaylo sa Dios kung kita maghinulsol. Ngadto sa gobyernong lokal sa probinsya, kalungsuran ug kabaranggayan, lakip sa kwerpo sa atong mga kapulisan, kami padayong misalig sa inyong katakos ug kaayo nga masumpo o musumpo nining moral nga katalagman nga malagmit mas makalilisang pa kaysa linog o sa bagyo nga panagsalang muhasi. Ang pagpayuhot sa illegal nga droga o pagpatay walay giilang panahon, bisan asa, bisan kanus-a kini mahitabo. Kung kini walay gipiling tao nga biktimahon, ug kini walay gipiling tao nga biktimahon, dato o pobre, profesional o way hibang kaagan, bata o tigulang, busa kami nanawagan sa atong mga pangulo, sibilman o rehiliyoso, nga magtinabangay kita sa pagsumpo nining maong gahom sa dautan. Kamu diha sa makugihon ninyong pagpatuman sa balaod ug pagpanakop sa mga kriminal, ug kami diha sa makanunayong pagtudlo, pagiya ug pag-ampo. Ngadto sa mga ginikanan ug kabatan-unan, liguna ang pag-ila ug pagpakabana sa usag-usa diha sa inyong panimalay. Ang kaligon sa katilingban magagad sa kaligon sa matag pamilya.
inyong pamilya. Mga ginikanan, kamo mao ang unang mga magtutudlo sa inyong mga anak. Pagpakahimo kamong maayong modelo sa katarong para kanila. Giyahi sila, painumdumi o badlunga, isilsil sa ilang kasing-kasing ang gugma o kahaglok sa Dios, ilabi na diya o pamalandong sa pulong sa Dios, sa pagsimba, pag-ampo o pagdawat sa mga sakramento. Mga kabatanunan o mga kabataan, paminawa ang tambag sa inyong mga ginikanan, magbalantay o magtutudlo. Palayo kamo sa mga barkada o mga tao nga malagmit, magtugmod kaninyo sa bisyo o kalautan. Mga igsoon, dili nato kayang sumpuon ang duotan, kun dili kita musalig sa gahom sa Dios. Nunot sa atong pagpakabana o pagpaningkamot. Kung ang tinuod nga kabaguhan, magsukad sulod sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing, ug diha sa diwa sa pagtinabangay. Tuguti kami pagtapos ninyong pamahayag pastoral, pinaagi sa usak kahamubong pangaliya, nga adlaw-adlaw natong ampuon matag sa ulog sa santos nga misa, ug dungan kitang musabat. O Santissima Trinidad, tudlui kami sa pagbalaan sa kinabuhi sa tao. Tudlui kami sa pagbalaan sa kinabuhi sa tao. Nga gihimo sumala sa imong Dios nung dagway ug kasamahan. Nga gihimo sumala sa imong Dios nung dagway ug kasamahan. Itugot nga mahunong na. Itugot nga mahunong na. Ang makalilisang nga pagpatay. Ang makalilisang nga pagpatay. Ug pag-abuso sa kinabuhi. Ug pag-abuso sa kinabuhi. Dinhi sa among katilingban. Dinhi sa among katilingban. Giyahi kami ug dasiga. Giyahi kami ug dasiga. Aron maisugon. Aron maisugon. Namong dumilian ug sumpuon. Namong dilian ug sumpuon. Ang yawan ong bisyo. Ang yawan ong bisyo. Sa paggamit ug pagpayuhot sa iligal nga druga. Sa paggamit o pagpayuhot sa iligal nga nga hinay-hinay naguba sa kaugmaon. Nga hinay-hinay nga miguba sa kaugmaon. Sa among mga mahal sa kinabuhi. Sa among mga mahal sa kinabuhi. Lakip ang among kabataan. Labi ang among mga kabataan. Ug balaana ang among mga banay ug katilingban. Ug balaana ang among mga banay ug katilingban. Aron mahimong kanunay nga masinugtanon kanimo. Aron mahimong kanunay nga manisugnanon kanimo. O Dios sa kinabuhi ug katarong. O Dios sa kinabuhi ug katarong. Hangtod sa kahangturan. Hangtod sa kahangturan. Kining pamahayag pastoral giliwatan o gipirmahan niining ika-18 sa Hunyo 2014 sa balay sa obispo sa Talibon, Bohol aron pagabasahon sa tanang simbahan sa diocese niining maong Domingo. Palihog manindog. Atong ipadayag ang atong pagtuo, kitang tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang mahan ang magagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa mahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usa kaniya samahan, pinagi nang iniya nga himo ang tanan. Tuod ganatong mga tawog alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, na imo siya nga mailawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ganato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-antos siya na matay o gilubong,
sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ang nagalingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ang iyang gingharyang walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoo mga hatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahanog sa anak. Inungan sa mahanog sa anak. Gisimba siya og himaya ug misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Diha sa Santos nga Eukaristiya, gibusog samahan ang iyang katawhan ginamit ang pan nga langitnon, ang iyang pinalanggang anak. Magampo kita ngadto sa atong mahigugmaong amahan, alang sa tanan nga panginahanglan sa tibuok kalibutan, muingon kita, amahan patalinghugi kami atong usbon, amahan patalinghugi kami. Alang sa tanang kaparian sa atong simbahan, nga sa tumang pagtuo, magpadayon sila paghalad sa mga gasa sa katawhan, sama sa pari nga si Melchizedek, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanatong miambit nining kasaulugan sa Santos nga Eukaristiya, ha, ilho nato sa tanang pagi ang matuod nga presensya ni Jesu Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanila nga gigutom sa kalag ug lawas nga ang Eukaristikanhong simbahan magtubag sa tanan nilang mga panginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang kanatong nagtigom nining santos nga misa nga kanunay unta kitang gutumon kang Kristo ang buhing pan nga gikan sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sulugon sa Dios tupilo kamumot obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Alang sa mga matutuo nga mihalin na nga pinaagi nining Eukaristiyanhong sakripisyo, makapadayon sila ngadto sa kinabuhing tunhay uban ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi kami. Labing manggihatagong amahan, diha sa sakramento sa Eukaristiya, gisangkapan mo kami sa tanan namong mga kinahanglan pinagi sa imong hamiling gasa ng imong anak. Dawata ang among mga pangamuyo pinagi kaniya nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Amen.
kalibutan nga gikan sa mga tao na dawat kung ngayon pipigil sa mga matagal ng Palihog manindog. Mga igsoon, pagampo kamo aron naga akong inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga mahan nga makagahom sa tanan. O Ginoo'y hatag sa imong simbahan ng mga gasa sa kahiusa ug kalinaw nga sakat ni nga lahang pagi maoy gipasabot ubos sa bayon nining mga gasa nga gihalad kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Sa katapusan nga panihapon samtang mipahiluna siya diha sa kananan uban sa iyang mga apostoles, iyang gihalad kanimo ang iyang kagalingon nga walay buling nga kordero gasa nga takos madawat nga magadayag kanimo sa hingpit. Iyang gihatag kanamo kining handumanan sa iyang pagpasakit aron paghatag kanamo sa iyang makaluwas nga gahom hangtod sa katapusan sa panahon. Dinhining dako nga sa karaminto imong gimatuto ang imong katawhan. Gipatubo mo siya diha sa kasantos aron ang banay sa katawhan mahayagan sa usa ka pagtuo madugtong sa usa ka gugma. Busa nagaduol kami nining kahibulungan nga sakramento aron mapuno kami sa imong grasya ug mutubo nga nasa pagkasama ni Kristo nga nabanaw ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit nga walay hunong nga pagdayig sa pag-ingon. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
ipadalangi mong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron may mukinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sayang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niningadto sayang mga tinunan og mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niningadto sayang mga tinunan og mingon. Dawata kini og Panginoom kamo nga tanan gikanini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula lang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isang yawang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay. Si Kristo namatay. Si Kristo mo paring aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesu Kristo, naghahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diya sa gugma uban ni Francesco among Papa, ni Christian Vicente among Obispo ug sa tanang mga kaparian. Hinumdumi usab nga mo mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himuha kami nga ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga dagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan uban kanila. Amo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi ni Kristo, ubanog diha kaniya, ang tanang pasidungog ug pagdaig, kanimo Dios Amahan, nga makagagahom kauban sa Espiritu Santo hangtod sa kahangturan.
Halihog panindog. Karon magampo kita samahan atong awiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dawtan hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy malikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ugsibo sa imong kabubuton, natagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana ka ninyo. Mga igsoon, ipakita ta nga tong pag-inigsoonay o panagdait. Peace.
sa Dios nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mukalawat kanimo apan ipamulong lamang og mamaayo ako. Palihog manindog. Magampo kita, himuwa o Ginoo nga matugob kami sa kanunayng pagpahimulos sa imong pagka-Dios nga gilarawan sa imong pagkalawat karon sa imong bilinhong lawas ug dugo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Palihog mang lingkod alang sa mga pahibalo. Ang Sagrado Corazon de Jesus ug Sagrado Corazon ni Maria pagahimuon karong petsa 27 ning bulana ad Lernes. Ang santos nga misa pagahimuon sa alas 4 sa hapon ug isunodayon ang prosesyon. Daghang salamat, Presidente. To all members of Couples for Christ, Chapter B, Hagna. This is to remind you of the Evangelization Training Seminar scheduled today, Sunday, June 22. Activities starts at 1 o'clock in the afternoon. Venue is the residence of Brother Engineer Celis Adlaun, Northbound Drive, Kanupaw, Hagna. Thank you. God bless. Aygon og pasalamatan ang Ginoo pinaagi sa masipang pagpak. At usab nga pasalamatan ang atong presmisa si Father Benben. Og sa kanunay akong pasalamat sa atong mga lay ministers, sa atong mga altar servers,
sa atong kamadrihan, nagtabang ka na to, o sa atong lindot nga choir karon, atong pakpakan silang tanan. Tuguti ko mga igsuon nga mupabot sa akong pasalamat sa katawhan nga nagpakabana kagahapon, nagtabang sa paghimog balay dito sa Barangay Alihawan. Duha ka balay ang atong gihimo dito alang sa duha ka pamilya nga nanginahanglan niini. O mapasalamaton kitag dako sa barangay official sa Alihawan nga nagdawat sa atong mga voluntaryo o nagtabang sa pagpakaon kanila. So ato silang tagaan sa masipang pakpak. Sa kanunay kita nagpasalamat sa mga voluntaryo, mga trabahante o mga panday. Unya, special nga pasalamat mga igsuon sa atong Hagna Multi-Purpose Cooperative. Ang Project House kagahapon, sila ang nagtabang sa paghatag o tabang finansyal. Unya, nagdala po sila nga ito o snacks para sa atong mga trabahante. So, alang sa atong Hagna Multi-Purpose Cooperative, usa ka masipang pakpak. Ako lang ipahibalo mga igsuon nga karong umaabot nga Sabado ang pagpaghimo og balay adto sa Barangay Laka. So duha ka buok nga balay ang himuon sa Barangay Laka sa umaabot nga Sabado. So alang sa ato mga voluntaryo, mao gihapon assembly time 5:30 in the morning ana sa atong kumbento ug mugikan ang sakyanan labing dugay alas 6 sa buntag. Akong ipahibalo mga igsuon nga karong hapon ang atong misa pagahimuon alas 4:30, no? Alas 4:30 kay ato kining sundan og procession pasidungog sa Corpus Christi. Ang procession ang hilang pagahimuon sa aning tihero ana dili na moabot dito sa merkado, no? So ang Santissimo pinandungan sa palyo mao'y atong i-procession karong hapon human sa misa nga pagahimuon alas 4:30. Mga igsuon, akong gipahibalo diri sa taming nga ang installation sa bag-ong napiling obispo sa atong diocese sa Talibon pagahimuon sa Agosto 26, 2014 adlaw nga Martes. Unya usa kini kadako ug makahuluganon kaayo nga okasyon. Ang presider sa installation mao ang atong papal nuncio sa Pilipinas nga si Archbishop Giuseppe Pinto, usa ka Italiano nga arsobispo nga mao'y representante sa atong Santo Papa para sa nasod sa Pilipinas. Ang mao okasyon pagatambungan unya sa daghan kaayong mga kaobispuhan gikan sa lain-laing mga lugar. Now we are expecting pinakagamay na ning mga 30 ka mga obispo nga mutambong, pinakagamay na na unya gatusan ka mga kaparian nga nagagikan sa lain-laing mga dioceses. Ilabi na gyud ang diocese sa San Carlos kay ang bagong obispo gikan man San Carlos City. So mga kaparian dito muuban gyud na uban pa sa lain-laing mga bisita nga mga higala sa bagong obispo. Unya mao nay atong atimanon yan ang maong adlaw apil nagkuan sa ato ang pangagamhanan. So mga igsuon, sanglit aduna kini galastoon ang atong diocese naghangyo sa lain-laing mga parokya nga iyang ginsakupan nga mutabang alang sa mga galastuhon niini. Unya sanglit ang Hagna usa mang gyud sa dako nga parokya sa diocese nga i-consider nga class A, A nga diocese kay aw nga parokya, giasahan ta nga mo contribute labing minus 50,000 pesos ang atong parokya sa Hagna. Mao nga kami naghangyo kaninyo kung naamoy ikatabang palit Sister Pia Rangke, Nanay Pia, diri sa atong kumbento og ihatag ninyo ang inyong tunol. Ingno ninyo si Nanay Pia nga kini para sa installation sa bag-o natong obispo sa Talibon, no? Nya kadtong pipila kaninyo
pag-expect lang mo nga naayon niya'y solicitation letter nga inyo po, mura mag nagmugot mong tanan. Nendot po na ang mapahiyom sad mo ba? Kay alam man po ni sa ato ang diocese. Unya, this rarely happens. Can you imagine, after 27 years, 28 years di ay, una ta nagbag-og obispo. Unya, kinatong bagong obispo, 52 anyos. So taas pa niglahutayon, una mo 75. Ug maluoy ang Ginoo, lain na pong 28 anyos. Unya, napunta magpuli og bagong obispo. No, so, dili ta angay mag-uuli ni, kung dili angay ta malipay tungod sa pag-abot sa atong bag-ong obispo. Unya, mga igsoon sa katapusan, inyong nadungog kaganina ang sentimento o pastoral letter sa atong diocese sa Talibon, pinanguluhan sa atong obispo. Kining maong pastoral letter, gikan sa atong obispo o sa atong mga kaparian sa tibuok diocese sa Talibon. Manginaot ako nga nakatandog po ninyo, no, ang maong pastoral letter kay kining problema sa droga, concern yun ni natong tanan. Og nalisang ta sa linog, og nalisang ta sa bagyo, angay ta, akong usbon ha, angay tang mas malisang ining problema sa droga. Because it is silently killing us. It is silently destroying our society. The future of our children ilabi na gayon. No? So I hope makatandog ni ninyo, unya makaaghat ni labi na gayon sa atong lungsod sa hagna, makaaghat ni sa atong mga opisyalis o kanatong tanan. Ang atong mga opisyalis, ang atong otoridad, makasabuta kung ugaling magpanuko sila sa paglihok batok sa problema sa droga. Kay kabalo mo unsay nahitabo dito sa Talibon, ang opisyal nga naningkamot pagsulbad sa maong problema mao'y gibanhigan sa mga kriminal ug napatay bana sa akong first degree kasin si police officer kanya. Nabungkag in town. Dili lang usa ka bala. Gitaddad siya sa mga bala. Kunya, kinsa may di magpanuko, eh basing isunod ta. No? Mao nga ang atong otoridad, ang atong pagamhanan, naglaumsad sa atong makusganong pagsuporta. Kitang katawhan, kita ang musuporta nila, mudasig nila. Kunya, mutabang tas pagpakabana. Ug naay atong problema diya sa kasilinganan, di man ta motingog. Anyway, ato na ba po ng silingan? Unya na ta matarantar kung ang ato ng pamilya o atong panimalay ang masudlan sa maong problema. Unya, maluoy ko kaayo kay ang mga pamilya nga hintungdan, they don't know what to do. Kung mahitabo na, matarantar sila in town. Dili sila kay baloon sa ilang buhaton. Ug asa sila paingon. Unya, ana na ta mumata unya kung ang problema, dili na nato murag magniso na tagsulbad. Mao nga mga igsoon, I hope nga inyo gining tagaan og seryoso nga pagtagad. Dili ni inyo, kundili atong tagaan og seryoso nga pagtagad. Bisan gani ang mga kaparian nga mitingog against sa droga, dinhi sa atong diocese Talibon, nakadawat na pud sila og pagpanghadlok. Gihadlok sad sila aron di sila mutingog kalabot nining maong dakong problema sa atong katilingban. Alang sa mga kabatanunan, I have been repeating this, no, dito sa mga eskwelahan ilabi na gyud sa akong mga misa, please, please, don't give yourself to drugs. Kay
kung musulod na mo sa maong problema, bisan gani sa inyong pagtilaw-tilaw, lisod kaayo ang pagkuha ug balik ninyo. It's very difficult to take you back. Mao nga kami, igo lang sa paghangyo ninyo, mga kabataan-unan, again. Pero giingon na balik sa atong pastoral letter, kining maong problema, dili lang sa mga bataan-un, bisan sa mga professionals, makuha sila sa drug addiction. Mao nga muhangyo mi kaninyong tanan sa katong mga naana sa maong bisyo. Stop it before it's too late. May God bless us all. Thank you very much. Palihog manindo. Ang ginumalaka ninyo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang amahan ng anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang santos nga misa, dadang kalinaw o gugma ni Kristo. Kanyong tanan, mayong adlaw.